out. Good morning here in Holosolo. Dili day mi 7 a.m. nag-abot sa Holosolo mga kabisaya but 6 a.m. So, hello mga kabisaya og welcome diri sa Holosolo. Around 6 a.m. nakaabot na mi sa Holosolo mga kabisaya but una ko gawas ana kay ang motor na pa sa third floor sa basement. And then pagkahuman na mga kabisaya, pagawas na dayon mi sa may pantalan tapos nag-say goodbye na pud ko atong mga taga CDO nga Opsilon nga mga fraternity. And then mo din ni siya ang gawas mga kabisaya, as you can see na nagita diri sa Holosolo. Sa tanan nga ga-PM na ako kung pila ang bayad sa motor from Zamboanga to Holosolo mga kabisaya, ang Allison Shipping Lines, ang pangayo nila sa motor is 1,000 tapos 850 kung economy ka og 1,000 pesos kung tourist ka. Og ang bayad anang 1,000 pesos para sa motor mga kabisaya, walay labot ang driver ana. Motor only ka ng 1,000 pesos. Anyways, atong unang buhaton diri sa Holosolo kay ang mamainit. Good morning mga kabisaya, og finally na nagita diri sa may Holosolo. Og atong first stop diri karong kabuntaga mo kining Crossing Coffee Shop. Og excited na ko mukaon kung unsa ilang mga delicacies diri mga kabisaya. Mga kabisaya, kung napansin ninyo nga nung inani ang ilang pagkaon nakabutang sa mga tray tapos gi-display silang displayhanan sa ilang pagkaon. That's because kung once nga mosulod ka sila mga kabisaya, no need na ka mag-order kay automatic na siya mga kabisaya, i-serve sa imong table tapos it's up to you kung unsa imong kaunon sa isa ka tray nga gi-serve sa imuha. Og para dili sila malibog kung unsa ang imong gikaon mga kabisaya, taga platito duha ka buok ang sulod. To. Mandi? Ah, nakatikim na ako ng mandi, tapos Sunday, tapos may lube, may niyog. May lube, may niyog. Og mao nilang giserve mga kabisaya. Naay tabid-tabid nga murag syakoy, naay pasong nga murag sumantik-tik mga kabisaya, plus naapagitslay obe tikoy. Naay bangbangsog na pitis, panpan, og bubongkong. Naputslay bagong luto nga pali kambing og biko. Same gapon sa Sulo mga kabisaya, hilig kayo sila sa black coffee or gatas. Murag yun ay mong order no, wala na uso sila ang mix ang kape o gatas. Naay bangbangsog diri sa Sulo mga kabisaya nga wala na ko natilawan sa basilan. Og dili na gidanta ko mokaon aning pali kambing kay nakakaon na jud ko ani sa basilan mga kabisaya, pero dili jud ko ka-resist kay aside sa humot jud kaayo, grabe pagid ka init mga kabisaya, as in pagtilaw na ko na mga kabisaya, lami jud kaayo na ilang pali kambing da sa Crossing Coffee Shop. Wag siya Gucci mga kabisaya. Galing nga sa humot siya tapos init lami. Muna itong next nga i-try mga kabisaya, biko. Same lagi po sa ito mga kabisaya, malagkit rice, tapos naigata. Kung nakatilaw na gihapon po sa basilan. Pero sa basilan, si black rice lang gamit. Dili kayo siya black. Gusto po tumaya. Mo kining ube tikoy. Nalimot ko kung nakatilaw na ba kog tikoy sa basilan mga kabisaya, pero pag tan-aw pa lang gid nako ani ilang tikoy, mura nagig ko galaway-laway sa kalami mga kabisaya. Kasi kakumo, paklo katan-en. Kami din siya mga kabisaya. How much more kung katotong kaya bito sa itong tikoy nga butahan siya crushed peanut, mas kamot siya kanina. Mga kabisaya, first time pa ko nakakita ani o aging daw ang sulod ani. So atong i-try. Mura siya kuan, mura siya sumang tik-tik. Masya suman bitaw nga. Namin siya kanay saging,
Bobongkong ang tawag nila ani mga kabisaya o grabe sad ni kalami super kabalo mo sa sige na ko gunahuna ana unsa ginilami gid ani kay saging gina siya mga kabisaya mura siya gisuman nga saging og karon pag ginako na realize nga mura di siya nilusak nga saging ang kalami. Next na try mga kabisaya kaning putli mandi. So same gyapon no kanang nagkatong siya one lube. Nakatay na ko ani sa basilan. Lagyan po siya bukayo sa sulod. O so far sa kung duwa na tayo, mas namian ko ani. Ano siya? Dagan siya bukayo, tapos hindi ko siya tamis. Kanin tanan na kung ikaw na kabisaya, very siya sa kape. What a morning here in Holosolo. So that's it mga kabisaya. So mo pa netong first stop diri sa Holosolo. Og after mo ato patas mga uban, mga pagkaunan diri atong tirawan, ilang mga kasitasin nga luto dinhi. Excited na kayo ko.